Unsa may plano ni Ron? Pwede raman na may memo nga pwede ra makasab ang uyab. Oh, nya. Ang akong pangutana ba naka-short man ko. Pwede ra din na. Okay ra na kay naman tas bukid. Mo may Ayo. kuan. Kung nata sa proper nga highway gyud, bawal gina siya. Pero kuan na siya, authorized na siya kay Noon gamay ra po makakita bukid diri. raman dire. Kaning kay kung wala lang gyud ko'y trabaho ron. Dili gyud ti ka paproksehon dire. Ako ra gyud dire. Dira kay sige ay Ay, sa may patakaran na to anin, nagmay mo agi nga wala dili kompleto or may mas sa man. dili. Pangitae lang og lisensya. Ang license ay Oo, pangitaon. lisensya lang. Ay nagkuha na kung wala lisensya, kung okay lang mga rason, okay lang istorya, okay lang pasangil, pwede ra pud niyo pagiyon. Kani dire gina-strictuhan mo gud dire tanaw ko ning dalan oh. Tanawa. Oh, sa nag-video dia, videoha kung dalan. Sige, tanawa. Oh. Pwede lang tanawa. cellphone po. Oh. Oh. Di ba gamay kay dalan? Oh, gamay kayo. Mauna ning gihimong dalan sa mga motorista dire nga kaning yutaon ta is private man eh. Oh. Oh, mo ning ginakuha, ginapabantayan sa ko maging pa. Ay from private na imong sweldo dere. Kaning area ni dili ni dapat pagian. Gihimo nang agianan sa mga kuan. Kay kung walay makabanday diri na maagian diri makitaan, mapusilan gyud. Mo nang ginapabantay na ko para dili pud maka kalas kay tao magsigig kapusilan. So banlog na lang anong niagi diri. Mubalik ra ko taod-taod, Oh, ha. sige sige, ako bahala na. Mubalik ra gyud ko taod-taod. Sige, la ikaw sa License ra mga ha, license ra. Pagamping diri ha. Ah, sige, salamat ha. Sige, Pagamping diri. lagi. Sige, batay na kay murag may nagdulong oh. Oo. May nagdulong. Sige. Sige, ako bahala dere. Kung magkalisod ka, tawag ako. Kung apas lang niya. Sige. Ala Brad, unsa man yung dalanan ni Brad? Brad, hinay lang Brad ha? May kadina ka wala? Uy, kadina ni ba? Ha? Uy, kadina. Kaya ka ni? O, kapoy niya. Wala ka akong motor ba, oh? Malubong yan ni Brad ba? Di ba Brad, bawal ba ni paagian diri kay private maning lugar ha? O, kaanay, pero niya, may laing dalan. Aw kana gyud diri gyud ta mag-agi kay wa may laing dalan. As lang asam puta wa may mga guide diya dapita. Diri na lang gyud ta. Dito man kay ta mo. Ug dito ta mo agi na dakop may ba diri kay wala. O, diri po naabot. Ah wala tingali dakop diri oy kay kinsa may mo dakop diri nga kanal man eh. Ay, noon. Nya, ato na ta? Di ug kaya nimo. Ay, kaya ra. Pero naogan ako. Unsa man naogan ako Ay, nila. nalagdag. Kontrolado na na. Way naogay? O, way na, okay na. Bahalag mga pangos. Okay, way na, okay na. Wala. Bugan man. Say, lubugan. Hindi ba lubugan ng taon? Sa pa ba nga, kuhaan sa ni Nayuta? Sapa nga nayuta. Oh. Nga lubugan. O, nga lubugan. Lubugan lagi. Tama na ba kung lubugan? Ay, nya, mato na ta. Gunit ya, pre. Ye, Tang gunit ba? abante digos. Gunit ya. Awa pre, tingnan sa pre. Kadal lang, manod ko. Agay ka na, pre. Kasakit. Asita pre. Di kalayo na. Wa man ka nitulak, pre. Asa nang pagtulak pre nga nakasakay man ko pre. Builo pre, builo. Oh. Pre, Talubong, builo pre. pre, kaya lagi na. Builo. Puga ba, puga. Tulak niyo, pre. Ay, makaya. Di makaya pre. Oh, lubong kayo. Kasakit sa hotel pre. Okay ra ka? O, tulakay ko na, God. Ay sa kadal lang kay ang lapok pa. Putik. Pre. Tulak, pre. Ay sa pre. Ano mo na? Kakaon tong lapok. Ano, lamok. Hindi, tulak. Wa man kay ayo pre. Oh, basta. Atog na kay pre oh. Basta man na, pre. Dili, tulak. Ay, nag-iisod na tabo. Kapre, ay basig makakaon na tag lapok ka na Lagi ba? na, kontrolado na. Sige, dali kayo, nagdali ta ba kay... Sige na. Oops. Dali. Awa. No. Oops. Oops. Ilang. Kaya ba, pre? Kaya oy. Hey. Bira pre, bira. 1, 2, mongos, tirada, 120. 4, 4, ayan ka pre. Wala. Bangon. Bangon. No. Pastang pataya. Ang motor okay pa? Okay pa, pre. Ang driver okay pa? Okay. Oh, sige. Paling kamutan na to. Hati na masan mo. Sakit eh. Birada. Okay, kanay lang. Okay, pasa na ko yung sinilas pa niya. Kamutan ko yung sinilas.
Unsang kinabuya. Di yun to musukot nga dahil dakop ni Repre. Kaya manumbag yun kong TMC ron. Kalama oh. Ikalapok-lapok pa ko. Rada. Kaya pre. Tinto man di birada. Ina. Sige. Bahala na sila. Ayan pre. Kaya pre. Ano pre? Oh, bako ka na. Kaya pre. Oy, Patay. iyawa rin yan, no? Karong diri man mo nang agi kabalon man siguro mo private ni diri matrespassing mo diri. Babe, ikaw na. Ay babe. May gani kinaka diri. Unsay babe? Nakalimot ka sa kita betong nadakpan dito ah. Basta na yung limuta. Babe, Nakinomdom pa ka na. o na inom dum na ko. Ako nakalimot na gukuan na. Kato ni kuyo ka sa pulis mga gibiyaan ko nimo. Ay, naday nanaday nga dating di ay. Oh, Wala gyud ko kabaluan na. May kinaka. Taka naman ka pre nga TMC man na pre. Nakati MC ni bakit tungod na kaya pulis. Uyab ko ni sa una. Ay nasigyaw yung lisensya. Siya ni Sinja. Babe, Wala ay sig ginara diha dong. salig nakakuyog lang katong pulis. Inaan License lang pagdali. License pa. Babe, ay kapag inaan babe. Patay taan na ron pre. Babe, Di ko man nimo madala gara-garaan. babe, ay kapag inaan. Pagdali ba? Usama na itong mga kaagi na to sa... Babe, pulis na di ka karon? Tuon na kung TMC ka karon. Babe, ako na lang good may babe. Sina ba? Dili ako ni proxy ako sa kong uyab. Mga tumitulon siya diri kabalo na kana. Nawaron. Ug ako pa sa inyo ha. Mo balik na lang mo sa inyong agi kay wa man na imo license. Kuloro man di ay mo. Balik mo dito kaw. Isa pa. Bisan pag naamoy lisensya, private man ninyong giagian, matrespassing mo diri dako pa mong multahon. Busa balik na lang mo dito kay maabot ron ng uyab Bantay gid mo ato. Dili mo pwede mo mo balik ma'am. Oy kay wala naman dili naman no turn back may nakabutang sa signboard ya mo. No turn back. Sa to pa di na may pabalikon. Ya pasta yung lisiudag dalan. Ang dalan niya ma'am nakaagimig kuan kanang lubugan bitaw sa kabaw. Muna mong giatuan in taon nagkalapok ginoon taon ko ma'am. Nya usaw na na mo. Di naman yun may kabalik ani ma'am. Babe, Muhatag lang mig lisensya ma'am. sige na good babe. Pa lutsa lang mi ma'am bisag karon lang ugma di na mi malik diri. Lab man ka kunin mo babe. Oh kada zaminga pre zaminga. Na ninyong lapok, tanga na sala na ninyo eh. Sige na. Magpinanga mo, nyagagi mo diri kabalo mo private na. Ay kung kuan ko na, bay kung kuan ko na mabtan gyud tong uyab na koron Ayon. Sir, Sir. maing. Kuan. May nga po May mga sir. lisensya nya kabalong private ang dalan nangagi gyud. Bisan pag wala Ang rason nila kay lapok daw kay di daw sila mo balik. Bisan man, gahi na jud kay mong ulo. Sir, pasensya kayo sir kay na wala namang gilay nga gialan sir. Lain po daan namin sir na may mga bitin ko das palibot. Wala mo kabasaan ang bawal. Ya. Nakabasa sir pero taga diha man gud mi sir. Babe. Say babe. Ha? Kaya bangod ko ni sa una. Sa una, Tong giilog nimo ba? papanog litok ng babe. Babe daw, sige daw, babe daw. Sir. Balik sa agi, balik sa agi. Panyawan na lang. babe. Balik sa agi ba? Babe. Na kahit pa mo ulo no. Unsay babe? Ha? Sorry sir. Balik sa agi ba? Balik sa agi. Baking pre. Baking pre. Isa. Dali pre. Ako ano, wa pa na nakabaking ng motor ron. Ihat na kog 5. Baking pre, baking. 2. Kadali lang Ulo. sir ha. Kung uli lagi mi sir. Ano ba? Ha? Sige na pre kay ang bala pre kakablito na. Murat ragod sir. Dali ba? Isa. Ragod sa pre. Pre. Pagdali na ba kay maabdan mo sa gianing yuta dere? Babe. No.